Si Jesus nagpadayon sa pagtudlo isip sumpay niadtong gibasa kagahapon nga kadtong pinialan nga tikasan. Naningkamot siya nga naa siya'y mga higala nga mudawat niya kung taktako na siya sa iyang katungdanan isip pinialan sa iyang agalon. Karon gi pamatud-an ni Jesus nga ang paggamit di ay sa kwarta magsugod gyud sa atong paghigugma sa tag-iya sa kwarta, tag-iya sa bahandi nya. Kinsa man ni siya? Ang Ginoo. Muna ingos Kristo, dili pwede nga higugmaon ni mugdungan ang kwarta ug ang Ginoo, kay ang Ginoo siya may tag-iya sa bahandi. Ang bahandi ikaduhara nato nga higugmaon, gani di gyud nato higugmaon gamiton sumala sa atong paghigugmas Ginoo. Musta maron ang inyong kwarta diha? Inyo bang gigamit sa paghigugmas Ginoo o sa paghigugma sa inyong kaugalingon? Mao nay resulta sa atong pagkatintal sa yawa. Muna kining namalit og slots dinhi simbahan og sigig tabang sa simbahan bisan asang suukas kalibutan, mao ni sila ang nakapasar-pasar nagjutay sa giingon ni Kristo. Giingon lang na akong nakapasar-pasar kay wa man say siguro nga mohatag ka dinhi nya human daw kay kasuban nga silingan sige sa kadidtog kasuko nya dinhi simbahan buutan kay kastanan, di gyapon na mao. Kay nga naman ang gusto ni Kristo mahigugma kita sa usag-usa samas paghigugma niya nato. Muna diri sa unang pagbasa gi-describe ni San Pablo ang iyang kalipay tungod kay ang taga Filipos gasigig tabang niya. Matud pa niya, kamo ra gyud gasigig tabang nako. Pero si San Pablo mismo sa iyang kaugalingon kamao kay siyang mopuyo bisan pag naay kwarta o ruway kwarta. Ngano man ang iyang gihigugma ang Ginoo man, pero sa dihang mihatag ang taga asa man tong dapita? Pilipos ba to o mo lagi taga Pilipos. Sa dihang nihatag ang mga Philippians ngadto niya sa hinabang nga salapi o uban pang mga iyabang ikinhanglan, ang iyang gisulti diri niingon siya, gisangkapan ko ninyo sa mga butang ug tungod niini nahimo ni siya kaning inyong gihatag nako nga usa ka halad nga makalipay sa Ginoo, humot nga halad. So kana ding muhog muskolekta dinhi simbahan, humot din ang halad, malipay din Ginoo ana nya. Kanang di gyud mohog og kolekta, baho nga halad. Humot man nga halad, makapahimuot sa Ginoo. Karon di ka mohog, lingiw-lingiw ra ka, adi ditso jud kag kabaho, muna ngadto jud ka manimaho sa impierno. Unya unsa may gisulti ni San Pablo nga mao say gisulti ni Kristo sa mga apostoles. Niingon dayon si San Pablo dire, og ang akong Dios uban sa naghingapi niyang bahandi diha kang Kristo Jesus magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Mao bitaw na mga igsoon, ako manggid na siyang pruibahan og wa gyud ko pay nakakita nga tawo nga milalis na ko anak na ang tawo nga manggihatagon, ang tao nga maluluyon, ang tao nga aktibo kay sa simbahan nga muhatag, di gyud magkalisod-lisod. Nga naman, kay sangkapan sa diay sa Ginoo kita sa atong panginahanglan. Pangita mong tao nga tinuod yung matinabangon, karabang mutabang nga dili mangayog bayad nga nagkalisod-lisod. Di gyud mo kakita, bisan pag-unsaon niya tabang, generous na kay na siya, makaiyong ka, hurot ganang imong kwarta ron, luoy kay kasi kag tabang niya, di ra ba na mo baos diha nang parian na, di ra ba na mo hatag nimo ang kolekta na nara na siyang bulsa niya, sige pa jud kag tabang giilad ra ka ana, na mayuban mayingon ana. Pero sus di gyud mahitabo nga magkalisod ang tao basta tinuod. Pero naa gani imong hatag unya nagkalisod-lisod,
ug ay mo ginang sutaon dili na tinuod nga manggihatagon, namuhunan ra na, mura na siya businessman nga mutabang ko diri, palit kog slot ni Father Siano kay ingon mas Father Siano nga baslan is Ginoo gatusan kapilo, awa na nagnegosyo na kaana. Kinsar may baslan sa Ginoo kadto rang nihatag uban sa pagtuo nga kining akong gihatag gikahimut-an ni sa Dios, ug kun ang Dios nahimuot kanako siya na mag-igo nako. Kana mo nay buhata dili kay magsikag kwenta, wa pa man lagi gi-multiply og 100 na businessman ka ana. Ayaw ana. Ug mao ni ang kinaiya sa tinuod nga suod sa Ginoo. Unsa man mahadlokon sa Ginoo. Maol gina nga ang atong salmo nag-ingon, bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Maura ni kahadlok nga dili iya siyawa, kanang mahadlok kang musupak sa Ginoo, kanang mahadlok kang dili na mo hatag sa imong gugma ngadto sa Ginoo ug sa imong isig katawo. Mao nay kahadlok nga dalaygon, kahadlok na nga maghatag og kabulahanan. Pero kana ganing kahadlok nga mahadlok kong mapobre, mahadlok kong masakit, mahadlok ko nga biay-biayon, mahadlok ko nga ma-misunderstood, mga inana, bati ng kadloka, yawan o na siya. Huwag mo na diri sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sa dako. Ang dili kasaligan sa gamay, di sad kasaligan sa dako. Naman ko'y usahay mo ingon ta, gamay ra kaayo ning salaa, oy. Para nang mangawat ka, naa ka sa opisina niya, ang imong anak na ay requirements, mga kinahanglag, mga bond paper, mga 50 kabuok niya, kwaon imong bond paper, 50 ra bitaw ni kabuok, bond paper man na imong kwaon, hatag nimo sa imong anak. Oy, kana di ka kasaligan sa gamay. Sa una bitaw diha ako nagtrabaho sa bangko niya, ako may tigbalanse ba sa kanang transaction tanan niya, nagyoy mga tellers nga usahay di gyud kasaligan ba, inigbalanse nila sa ilang blatter kanang ilang balansihanan sa mga siya man to kabuk-abong tellers, inigbalanse sa usa ka teller, overage siyag piso, over ba ni sobra iyang kwarta kaysa iya ditong anang printed nga materials, iya nang pangitaon niya, mag-measure siya, kinahanglan alas 6, makitaan ko na gini niya, kung di siya kabalansi inig ka alas 6, iya dayaw nang kuhaon ang piso aron mabalansi na siya ang iyang actual nga kwarta, balansi na sa iyang record, pero wa gusto niya makit-ide ng diferensya. So inig overall na nako nga total dito, inig balansi na sa tanang transaksyon, mo gawas man tong piso niya, inig tanaw na ko sa tanang mga record nila, pulos man balansi, wa may gideclare nga overage. Ang resulta, porte na kong pinangitaay, maabutan kong tagalaunas kaadlawon, abutan kong usahay tagalas 12 gabi, kay ako mang tagsa og tanaw tong ilang mga blatter, mura man kong maghimog blatter ug usab nakaingon ko nga mura ko anig nangita og dagong taliwa sa kakugnan ba ana, hangtod yun makitaan, ikaugma hang kay akong mata, kay uli ko mga hapit na alas 2 unya mata na sagsayo kay clearing na sad, ikabuntag sayo kanang before ko moadto Central Bank, ako ding hapiton ang teller, presko pa kay ignaw, magsudlay-sudlay pa dito sa iyang cage, ako ding oy Inday, usahay sad, elder, oy nyora, nag-force balance day kasi imong blatter gabi, sus mo katawar sa, hala nakit-an mo dong, nakit-an mo, nako, kaibyan nimong hapak ko na nimong blatter. Unsa may pasabot ako ani, usahay kining atong ginagmay nga panikas, ginagmay nga dili bitaw ta kasaligan, mubunga og dagkong kadaot sa atong isig katawo. Muna kining atong pagpabakak, kining atong pagkaron ingnon, ginagmay ba? Ginagmay. Ayaw pagsalig ana, kay daan ay dako nga giandam ang yawa nga impact anang gamay kay nimong pagpamakak. Panalitan ingnon ka sa imong asawa, bana ka,
ngano sige makagtan-aw ng atong silingan diha nga mubo kay short ibog ana ay wow oy yabag ka diha di ka makakita na aram na diha pero ang imong utok kun ana gud to gaw nahuna na gud ka ato kuha na kung number ani tiksan ko gini ana ba pero sige ka usa maka diha grabe sa nimo ana ka oy ang resulta na buntis man pagkabuntis gipicturan man ding inyong mga affairs dito gipost sa social media asos ngadto gubot ng pamilya gubot pa ditong imong opisina ni viral na ka perte na yung gubuta lusno ang tanan abi ba nimong badara tong ginagmay-gagmay nga kani-ganing pamakak porti madendako ag impact apil na san miya ng mga pari ko gana agbay-agbayan na mo na mga babae kana ba mga teenager agbay-agbayan sos na amaday nag-video karon kay gigamit man tong bayhana sa pag-atakis pari gi-accuse dayon ang pari og sexual molestation sa minors adritso dayong padlak dito sa prisuhan ana na kay kaning yawa ginagmay ra kaayong pamakak himuon aniyang dako ang Ginoo sad ang gamay kay nato nga pagkamatinud-anon himuon sa na niya nga mubunga og dagko nga mga kaayuhan muna be careful of small matters matud pa ni Kristo kinahanglan kasaligan ta kinahanglan ang atong matag buhat magamay magmadako makapromote gyud sa atong gugmas Ginoo o gugma sa atong isig katawo